Bisan pa man nga mikanselar ang Department of Interior and Local Government kun DILG sa kauluhan sa pagpahigayon sa Lupong Tagapamayapa Incentive Awards LTIA 2020, apan gipadayon gyud ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang pagpanghatag sa incentive kaniadtong Biyernes, Disyembre 11 didto sa Capitol Social Hall. Mokabat og 1.2 milyones ka pesos ang kantidad gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo ang gitunol nga incentive sa mga napili nga pinakamaayo nga lupon tagapamayapa sa tibuok probinsya. Alang sa first hangtod sa third class municipality category, nakuha sa Barangay Ibabaw, Lungsod sa Cordova ang ikatulong ganti. Ikaduhang ganti na dawat sa Barangay Poblasyon, Lungsod sa Liloan ug nakadawat sila og tag 50,000 ka pesos, samtang 300,000 ka pesos ang nakuha sa unang ganti nga mao ang Barangay Nasipit, Lungsod sa Barili. Sa 4th hangtod 6th class municipality category, nakuha sa Barangay Tagnukan, Lungsod sa Borbon ang ikatulong ganti. Ikaduhang ganti na dawat sa Barangay Santa Cruz, Lungsod sa Ronda ug nakadawat sila og tag 50,000 ka pesos, samtang 300,000 ka pesos ang nakuha sa unang ganti nga mao ang Barangay Villahermosa, Lungsod sa Tudela. Aduna usab na dawat ang component og independent cities, nakuha sa Barangay Valladolid, Dakbayan sa Karkar ang ikatulong ganti. Ikaduhang ganti na dawat sa Barangay Bulacau, Dakbayan sa Talisay ug nakadawat sila og tag 50,000 ka pesos, samtang 300,000 ka pesos ang nakuha sa unang ganti nga mao ang Barangay Uling sa Dakbayan sa Naga. Matod ni Garcia nga angay lang gyud nga hatagan og incentives o awards ang lupong tagapamayapa inabagan sa mga barangay kapitanis tungod kay dako ang ilang natabang o natampo sa pag-decongest sa mga korte. Thank you for helping decongest the dockets by not adding to it. Kaya ginisulbaran ninyo ang away, maaway man sa silingan, away sa manag-asawa, away managsuon, resolbado na, barangay level pa lang. And may you continue to do such outstanding work. Daghan kaayong salamat kaninyo nga mga awardees. Si Garcia nagkanayon nga ang maong salapi nga nadawat sa mga awardees i-convert kini og proyekto aron adunay handumanan ang matag barangay nga magamit sa mga mulupyo hangtod sa ilang kaliwatan. Let us convert government funds to actual projects that people can see and feel and use. This is how we have conceptualized the Lupong Tagapamayapa Incentive Awards this year. That the amount that comes from the coffers of people's taxes, public funds, should be spent on a public project that the public can use and can avail of. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.